Mayong adlaw na usab alang sa matag usa ka nato. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkadako, sa iyang gugma nga ni kanato. Nga gitugutan kita niya nga moabot hangtod nini nga adlaw aron mapakita niya nga ni kanato ang iyang dako nga gugma ug pagkamaayo sa atong kinabuhi. Nahuman na kita sa una, ikaduha ug ikatulo nga bahin. Ang una mao ang Dios, ikaduha ang atong pagtuo, ikatulo ang iglesia. Na kita karon sa katapusan nga bahin sa atong diskutan nga mao ang pagkaon. Nagkinahanglan tag pagkaon. Salamat sa Ginoo nga Dios kanunay nga nagaprovide sa atong mga panginahanglan sa matag adlaw-adlaw. Tungod kay dili sa yon ang bation sa usa ka tawo kung walay kaon o walay makaon. Tungod kay ingon pa sa uban, kapit sa patalin pag wala nay makaon, buhaton nimo ang tanan nga imong mahimo para lang makakita ka og pagkaon. Dili ta magapadayon sa atong trabaho sa tibuok adlaw kung wala kitay kaon, umawad-an kita og kusog. Ingon ang pulong sa Dios, buhat 27:33. Og sa hapit na mo banag-banag ang adlaw, si Pablo miagda kanilang tanan sa pagkaon nga nag-ingon. Kaon kamo nga karon mao ang ika-14 ka adlaw sa inyong pagpinaabot og sa pagpuasa. Sanglit wala man kamoy nakaon nga bisan unsa. Maglisod kita sa pagbuhat sa atong trabaho kung wala kitay kaon sulod sa usa ka adlaw. Dili usab kita makalahutay sa atong paanaw o sa atong biyahe sa atong kinabuhi kung wala itay kaon. Bisan pa ug ganahan kita sa pinakanindot nga dapit sa tibuok kalibutan. Apan kung walay sulod ang atong tiyan, dili nato malingaw o ma-enjoy ang palibot. Tungod kay ang pagkaon kabahin na sa atong kinabuhi. Dili og dili ta mukaon, kinahanglan bitaw mukaon. Sa atong kinabuhi, sa kinabuhi nilang Pablo, sulod sa 14 ka adlaw nga naa sila sa laod, naningkamot sila nga makalatas sa kusog nga bagyo, kusog nga balod, hangin, ulan, and ang barko gituya-tuya sa grabe gayod, dili sila makahimo pagkaon. Mao nga si Pablo naghangyo kanila sa ika-14 ka adlaw sa hapit na mo ubuntag nga mukaon sila tungod kay wala sila kaon-kaon. Mao nga kita usab karon gihagit o giagda nga mukaon pa. Uban namo niini nga isgutanan niini nga pulong sa Dios tungod kay pinaagi niini masabtan nato pag-ayo unsa ka importante ang pagkaon alang kanato. Duha ka klase nga pagkaon. Una ang pisikal nga pagkaon. Daghan nga mga tao nga dili mukaon sulod sa usa ka adlaw. Sulod sa katulo sa usa ka adlaw. Naayosag mga tao nga dili unta pwede nga dili mukaon katulo sa usa ka adlaw apan walay mahimo tungod kay wala gay makita nga pagkaon o walay ikapalit og pagkaon. May uban usab nga naanad na lang nga dili gyud makakaon sa katulo sa usa ka adlaw. Mao nga kana siya ang mga pisikal nga mga pagkaon. Ang espirituhanon nga mga pagkaon ngayon ang pulong sa Dios, Mateo 4, versikulo 4. Apan kaniya mitubag siya nga nagingon, nahisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga mugula sa baba sa Dios. So dili lang ta mabuhi sa pisikal nga mga pagkaon, apan ang Dios nagapahinumdum kanato nga nagkinahanglan usab kita og espirituhanon nga pagkaon aron makabaton usab og kusog, dili lang pisikal nga kusog, kundili kusog nga espirituhanon. Dili tungod kay nagakaon kita sa pisikal nga pagkaon, magkalahutay na kita sa biyahe sa atong kinabuhi o panaw sa atong kinabuhi. Itugutan sa Dios ang mga pahitabo sa atong kinabuhi aron makita nato nga nagkinahanglan kita og mga espirituhanon nga pagkaon. Kung balikan nato ang pulong sa Dios, Deuteronomy kapitulo 8, versikulo 2, og hinumdumi nga ang tanan nga dalan nga gidad-an ni Jehova nga Dios niining 40 ka tuig didto sa kamingawan aron ipaubos kamo, aron pagasulayan kamo, aron hibaluan kung unsay naa sa inyong kasing-kasing kung musunod ba mo sa iyang kasuguan o dili. Versikulo 3, ikaw gipaubos niya, gipaantos niya sa kagutom, gipakaon niya sa mana nga wala kamo kaila asagwikan, bisan ang inyong amahan wala na kaila niini, aron masayran ninyo nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang apan sa matag pulong usab nga mogawas ikan sa baba sa Dios. Ang atong lawas nagkinahanglan og pisikal nga pagkaon. Ang atong kalagusab nagkinahanglan og espirituhanon nga pagkaon. Unsa di ay benepisyo sa pagkaon? Tungod kay ang atong lawas nagkinahanglan og pagkaon,
ang atong kalag usab nagkinahanglan og pagkaon sama parihaan ang duha na ay benepisyo atong mukaon tag physical nga pagkaon na ay benepisyo atong makuha. Mukaon ta og espirituhanon nga pagkaon ano na ay benepisyo usab nga atong makuha. Unsa dayon nga mga benepisyo dili importante kung unsa kadaghan ang imong gikaon o unsa kagamay ang imong gikaon. Apan ang importante kung unsay mga minerales o vitamina ang imong makuha gikan sa imong gikaon. Una nga benepisyo, makahatag og maayong panglawas o kahimsog o kusog nga nika nato. Ang himsog nga panglawas mao'y gitinguha sa tanan nga mga tao. Walay tao nga gusto magsakit. Gusto ang tanan nga tao himsog kusgan ang panglawas. Ang pulong sa Dios nagaingon buhat 27:34. Busa agdahon ko kamo sa pagkaon. Kini magahatag kaninyog kabaskog kay walay bisan usa nga lugar sa buhok nga matagak gikan sa ulo ni bisan kinsa kaninyo. Ang pagkaon makahatag og kusog. Kumukaon kita physically, ang pagkaon sa physical nga pagkaon makahatag kanato og kahimsog sa atong lawas. Ang usa ka tawo nga walay kaon siya luya. Tungod kay ang pagkaon makahatag og kusog sa usa ka tawo. Ang kusog atong gikinahanglan aron kita makapadayon sa adlaw-adlaw nato nga lakaw. Mausab na sa to espirituhanon nga kinabuhi. Nagkinahanglan tag pagkaon aron makusgan ang atong espirituhanon nga kinabuhi, ang atong kalag makusgan. Unang Hari, Kapitulo 19, versikulo 7. Ug ang manulunda ni Jehova mianha pag-usab sa ikaduha kahigayon og mikablit kaniya og miingon. Tumindog ka og mukaon tungod kay ang panaw halayo ra kayo alang kanimo. Sa ikaduha higayon nga ang anghel sa Dios miadto kang Elijah aron pukaon siya og pakanon. Nganuman, tungod kay nagkinahanglan si Elijah og kusog sa iyang biyahe nga iyang pag-adtuan. Mausab na ang pagpangalagad sa Ginoo. Ang pagpangalagad nato sa Dios sama kini sa usa ka biyahe, usa ka panaw nga nagkinahanglan tag kusog. Ang kusog nato wala lang nagagikan sa pagkaon sa pisikal nga mga pagkaon. Apan ang tinuod nga kusog nato nagagikan sa pagkaon sa espirituhanon nga pagkaon mao ang pulong sa Dios. Ang kanunay nato nga pagkaon sa pulong sa Ginoo, kanunay nato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo, kanunay nato nga pagbasa sa pulong sa Dios, diha nagagikan ang atong espirituhanon nga kusog aron ta makalahutay sa adlaw-adlaw nga atong panaw sa kinabuhi diha sa Ginoo. Sa matag adlaw sa atong kinabuhi ana kita sa panaw nga atong gilakwan. Mao nga nagkinahanglan usab kitag kusog. Physically nagkinahanglan tag kusog. Apan labaw na sa espirituhanon nagkinahanglan tag kusog. Mao nga kinahanglan kita nga mukaon dili lang natural nga mga pagkaon kundi espirituhanon nga mga pagkaon mao ang pulong sa Dios. Siguro naghunaw na ikaw nga lig-o na ka tungod kay kaon naman ka katulo sa usa ka adlaw so lig-o na ka. Apan kung walay pagkaon sa espirituhanon ang pagkatinuod luya kita. Mo bitaw hinungdan nga daghan nga mga katawhan kung ay problema dali ra ma-discourage, kung ay mga pagsulay dali ra maluya, kung ay mga tentasyon dali ra madala. Nganuman tungod kay sa tinuod dili ta kusgan kundi luya ta sa panahon nga wala tay pagkaon espirituhanon. Naging ang pulong sa Dios. Juan 6:48. Ako mao ang tinapay nga naghatag og kinabuhi. Si Jesus mao ang tinapay nga naghatag sa kinabuhi. So kinahanglan ta muduol kanunay mangayo ani nga tinapay so aron makabaton tag kinabuhi aron kini nga tinapay makahatag natong kusog sa adlaw-adlaw nga atong panaw sa kinabuhi. Josue 1:8. Ayaw ibulag kining basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi ug magkinabuhi ka subay sa tanang nagsulat nini ug pinaagi ni ana magmauswagon ka. Nagaingon pa ang Salmo Kapitulo 1. Ang iyang kalipay naa sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. So ang pulong sa Dios, kung ato kining sabton pagayon, mao kini ang hinungdan nga kita makalahutay. Dili lang tungod kay nagakaon kita kada adlaw, apan tungod kay gipakaon nato ang atong kalag sa espirituhanon nga pagkaon, kita makabaton og tinuod nga kusog aron ta makalahutay sa pagpadayon nato sa pagsunod sa Ginoo. Ikaduha nga benepisyo, makahatag og kalipay. Daghang nga mga tao, katawhan naguna-una ang kalipay makita sa pagkaon ng mga tao na buhi lang para mukaon. Daghang mga tao naguna-una ang kalipay makita sa kwarta, makita sa barkada, makita sa kahilayan.
kung asa nagakuha ang kadaghanan sa kalipay. Diha sila nagakuha. Apan ingnon ko ikaw karon, kana nga kalipay suon mawala ra o mulapay na. Dili na tinuod nga kalipay. Tungod kay ang tinuod nga kalipay naa sa Ginoo. Naa sa Ginoo nato makaplagan. Ang Dios lamang makahatag og tinuod nga kalipay nganhi kanato. Nangan ang buhat kapitulo 27 bersikulo 33. Ug unya nadasig silang tanan ug sila mikaon usab. Ug unya nadasig silang tanan ug nangaon sila. So ang pagkaon nakahatag og kadasig, ang pagkaon makahatag og kalipay. Sa panahon nga mukaon ta, sa panahon nga grabe kadaghan ang mga problema, kadaghan ang mga pagsulay, mga panginahanglanon susama sa ingon ani nga panahon karon. Usay mabalhin ang atong paglantaw ngadto sa mga butang nga makahatag og temporaryo nga kalipay. Imbes nga muduol ka nga sa Ginoo nga makahatag nato og tinuod nga kalipay, ibalhin nato atong paglantaw sa ngadto sa mga butang nga makahatag og temporaryo lang, dali lang, kadyot lang nga kalipay. Ang tinuod nga kalipay naa diha sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Naging ang pulong sa Dios, unang Tesalonica 5:16, pagkalipay kamo kanunay. Makaingon ba ikaw nga nanagay ta sa problema karon maglipay-lipay gyapon ta. Makaingon siguro ka nga binuang man na siya unsaon to paglipay-lipay ani nga grabe man kadaghan ang problema. Dili kini sugyot sa Dios nga kita pwede maglipay, pwede pud og dili. Kini sugo sa Dios nga kinahanglan kita maglipay ngano man. Nehemia 8:10, kay ang kalipay ni Jehova maoy inyong kusog. Ang pagsunod nato nganha sa Ginoo, ang kalipay nato sa pagsunod sa Ginoo, mao kini mohatag nato kusog aron usab ta makapadayon diha sa pag-alagad sa Ginoo. Dili lang pagkaon espirituhanon makahatag nato kusog espirituhanon, apan ang kalipay nato diha sa pagsunod sa Ginoo, ang kalipay nato sa panahon nga mohatag ta og panahon diha sa iyang mga pulo, muhatag usab ni nato og kusog aron ta makapadayon. Tungod kay mausab ni siya ang pagkaon, makahatag nato og kalipay. Kung mukaon ang usa ka tawo ay gutom, makabaton siya og kalipay. Kung naguol man ka karon, kung naman kay problema karon, tagaig panahon ang pulong sa Dios kay tagaan kaniya og kalipay. Mao nga dili lang ang pagkaon sa physical o natural makahatag nato kalipay, apan ang kalipay nagagikan sa Dios. Kalipay nga atong pagsunod kaniya o pagbuhat sa mga buluhaton nga iyang gibuhat nga ni kanang pagsunod sa iyang kabubuton. Ikatulo nga benepisyo, magadala ka nato ngadto sa katumanan sa mga saad sa Dios sa atong kinabuhi. Buhat 23:44, ug ang mga nahibilin sa pagsunod nga magagabayg mga tabla o sa mga guba gikan sa sakayan, og nahitabo nga sila ingon niini ang tanan nakalingkawas ngadto sa mamala. Bisan pag unsa nahitabo sa imong kinabuhi karon, unsa may gidangatan o asa na magkakaron, ang Dios mudala kanimo ngadto sa iyang plano, ngadto sa katumanan sa iyang plano sa imong kinabuhi. Unsa may mahitabo sa imong kinabuhi, ang imong kalibutan siguro nagkabali-bali na, nagkabaluntuwad na, apan ang Dios mudala kanimo balik ngadto sa katumanan sa iyang plano alang kanimo. Bisan pag unsa ang kanindot ang atong pangandoy sa atong kinabuhi o plano nato sa kinabuhi. Pero tungod kay o sa mga estudyante na kanindot nga plano, na kanindot nga pangandoy, gusto nimo maabot. Pero kung wala kay masulod sa imong tiyan, sa unsaon nimo pagpaningkamot, wala kay mabutang masulod sa imong tiyan nga pagkaon, ang imong kanindot sa pangandoy mapulihan kini sa laing butang. Mausab na sa pulong sa Ginoo. Bisan unsa kanindot ang pulong sa Dios, unsa kanindot ang mga saad sa Ginoo, kung wala ni nasulod nganhi kanato, kung wala nato ni nahibaw-an, mapulihan kini sa laing butang. Mao nga nagkinahanglan nga atong hibaw-on ang mga saad sa Dios sa atong kinabuhi tungod kay mao kini ang mudala nato ngadto sa katumanan sa iyang mga plano. Mudala nato ngadto sa pikas daplin. Jeremias 29:11. Kay ako lamang ang nasayod sa akong plano alang kaninyo, paghimo kaninyo mauswagon, dili kasakitan. Paghatag kaninyo maayong ugma ug paglaom. Daghan kitang mga plano sa atong kinabuhi, daghan kitang mga pangandoy sa atong kinabuhi. Apan ang plano sa Dios mas maayo kaysa plano nato. Isaiah 55:9, kay maingon nga ang langit taas kaysa yuta, mausab ang akong dalan taas sa iyong dalan, ug ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Sa katapusan,
Adunay mga sahad ang Dios sa atong kinabuhi. Nag-ingon siya, Josue, Kapitulo 1, versikulo 9, wala ko ba ikaw sugua? Magmakusganon ka ug magmaisugon, ayaw ka hadlok ug dili ka maluya, kay si Jehovah nga imong Dios, magauban kanimo bisan asa ka paingon. Papuyon lang nato ang Dios sa atong kasing-kasing, ang pulong sa Dios. Kung kay mo kini ang pagkaon, mo kini ang angkla nga atong makuptan, ang angkla nga atong makuptan ang Dios, ang atong pagtuo, ang iglesia sa tama kapangayog tabang, ang pagkaon mao ang pulong sa Ginoo. Kung ato ni siyang buhaton igsoon, unsa man ang pangitabo sa atong kinabuhi, dili ta angay mahadlok. Tungod kay nagasaad ang Dios, ubanan ka nako bisan asa ka paingon. Mga salamat sa Ginoo sa panahon nga gihatag nga kanato. Tungod kay kung atong buhaton kini ato kini pamalandungan, ato ibutang atong pagsalig nga na sa Dios, atong pagtuo nga na kaniya. And kung natin mga panginahanglan na iglesia nga atong maduulan, in labi na naipulong sa Ginoo nga muhatag nato og direksyon asa ta padulong, unsa atong padungan, dili ta mahadlok tungod kay saad niya nga ubanan ta niya. Mao nang kinahanglan lang tag pagkaon aron ta makapadayon. Ang pagkaon magahatag og kusog, makahatag og kabaskog, makahatag og kalipay, and mudala nato sa katumanan sa iyang mga plano sa atong kinabuhi. Ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato, magaampo kita. Salamat o Dios nining adlaw sa kahigayunan nga imong gihatag gani kanamo. Panalangin ang matag usa nga nagalantaw, ini nga sadya tubuti Ginoo. Unsa man ang problema namo karon sa mga ginapas-an sa imong katawan, salamat nga diha kanimo adunay bag-o nga ugma, bag-ong paglaom, bag-o nga kinabuhi, bag-ong sinugdanan. Diya kanimo. Salamat nga makahimo kami pagpupot nga na kanimo. Salamat o Dios nga ikaw among makuptan, ang among pagtuo nga na kanimo, na usab among igsuon diya sa iglesia nga anda mo tabang kanamo ug naay imong pulong nga mugiya kanamo kung asa kami padulong. Panalangini ang imong katawhan ini nga adlaw, tuguti o Dios nga mabutang sa among kasing-kasing nga nagasaad ka nga ubanan nimo kami unsa man ang kahimtang sa among kinabuhi. Panagasaad ka, ikaw magauban kanamo. Pasidunggan na mo ang imong ngalan, diya sa ngalan ni Jesus. Amen. I'm finding myself at a loss for words, and the funny thing is, it's okay. The last thing I need is to be heard, but to hear what you would say